like to request Kuya Mel sa pagtanaw. Pareho kung pwede sa Inson Cake. Okay, silang dua actually. Aso bisay ang cake. Asa mo na tungod ang atong Inson Cake. Inson na ng cake. Okay, so migawas naman na naog. Why lain si Rafael. O sa kamasipang pakpak. Kaya, ato sa ka, o sa picture sa mo pinili. Mas lindot o PI kadsong sa sao kay murag klaro kadso ang kadaugan. Okay, kinsa may murag ikaw mo ay gamay ra nalingkod. Pinsay atong tangan. Lipat ang giring itom.